itatak mo na! Yes, so kasama, maayong hapon ka natong tanan na maayong adlaw di ay ka natong tanan. Welcome diri karon sa atong pagpanghatag o the brand new radio set magkasama sa atong mga avid listener diri magkasama karon sa atong paglibot suroy sa tanang mga kabarangayan ning adtong syudad sa Davao. Niya ta magkasama diri sa barangay Vicente Hizon. Niya sa tatay skilid nako. Tay maayong adlaw. Kasi nga na to tay. Francisco Buenafe. Si Tatay Francisco Buenafe. O siya may anggan Tatay Francisco? Frank. Frank, si Tatay Frank. Tatay Frank, kini ni ang nagtan man namo gatingog ning radyo ning Dias Gawas. O niya mangutana ko, unsang istasyon na ning imong ginapaminaw? XDC. Basta-basta no. Ngano man gyud Tatay Frank nga ganahan man gyud ka sa DXDC. Kaya malingaw man ko sa mga drama, mga patlita. Ano nga XDC permi. Mas ato pa adlaw o gabi ini kadlaw pa nagtingog na ni mo radyo. Oh, nagtingog na, kikasalan 4 pa. Permanente ka uminaw. Ay, salamat kayo tatay. O tungod na Tatay Frank. Kay avid listener ka man sa DXDC Arimen Davao, niya na ang imong nga brand new radio set atong ilisan ng imong karaang radyo niya bag-o gyud ni tatay. Dawa Tatay Frank. Niya na. Ginawat ka pero ayaw sa tay kay basi di mo tingog sayang pod. Ato pa tingogon gyud kay ebidensya. Ginaw magkasama niya ra. Tatay Frank, paminaw. Hop. Tingog gyud tayo no, nag-ebidensya. Oh, sinusunod Tatay Frank eh. Salamat sa XDC. Salamat kay nimo tayo na tuma na gyud tayo among saad nimo. Okay? Diri sa ato ang pagpanghatag og brand new radio set sa ato mga avid listener. Ako ni Radyo Mandudong rin Lubosbog Tatag Arimen. 621 sa radyo mo.